Kapitolyo nagplano sa hingpit nga pag-donate sa relocation site sa mga nasunugan ngadto sa UP Cebu. Wapay motibo nga nakit-an ang mga investigador sa pagdagit sa usa ka bata gikan sa hospital. Sangguniang panlalawigan mi-review sa questionable nga bidding sa heavy equipment sa Kapitolyo. Mga barangay kapitan nga mitapon sa Team Rama nakadawat og mga hulga sa ilang kinabuhi. May hapon sugbog Kabisayan, usa ka ocular inspection ang himuon sa NBI sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kabahin kini sa ilang himuon nga investigasyon sa pagdagit sa usa ka bata human ang amahan niini midangop kanila. Kini giaksyonan ni Jinky Rusit. Sayo kaganang buntag miabot sa buhatan sa National Bureau of Investigation 7 si Jonathan Celadenia, ang amahan sa masuso nga gidagit gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center kagahapon sa Udto. Formal siya nga miduso og reklamo sa NBI batok sa usa ka babay nga nagpakaaron ingnong nurse nga midagit sa duha ka adlaw pa lang niya nga anak nga si Prince Nino. Tinguha niya nga makuha pagbalik ang anak sa mas labing dali nga panahon, labi pa kay apektado na kaayo ang inahan sa bata. Uli, good, mamba. Kaya kung asawa, pero namang hilak na dito. Ya, sige na lang kung abaham sa mga asawa. Kay kung mabugat siya, doble naman sa damong problema, good, ma'am. Gawas sa babaeng suspect, hisgutan pa sa tibok pamilya ang pagpasaka og reklamo batok sa hospital kinsa gituhuan nga dunay pagkuwang sa gipatuman nga seguridad. Nanawagan si Jonathan sa babay nga midagit sa iyang anak. Dili ko lang taon ko, iulit taon lang mong anak. Kay ang maguwang sa akong bata. Naghandog kay sig pangita. Pag-abot gabi, nangita og bata. Ang NBI gitakdang mopaygayan og ocular inspection karong adlaw sa maong hospital. Mangayo sila og kopya sa CCTV footages ug uban pang mga ebidensya nga magamit nila sa investigasyon. Ang humingi sa atin ng yung hospital ng request for investigation. Kasi siyempre concerned din sila kasi nangyari sa facility sa CCTV na. Naglaraw sabang Kapitolyo sa pagpaligon sa ordinansa nga pagbutang og mga CCTV camera sa mga pampublikong tambalanan lukop lalawigan. Na sa budget na mo, but we can maybe find some sources. Samtang si Acting Mayor Edgar Labella sa Dakbayan sa Sugbo, may pahimangno sa mga tambalanan sa pagpahugot sa ilang security batok sa mga kidnapper. Let us always be watchful, on guard, especially in hospitals, especially in places where there are nursery or there are children, because you know they're helpless. Og naa gani magdaog bata, bisan pa siguro kinsa kinalang hilngon gyud na. Labi pa og they came from the nursery. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Kakuwang sa seguridad, mao'y nakita nga sa Department of Health Region 7 sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Kini ang ilang gitumbok nga hinungdan kung ngano nga sayon ra gidagit ang usa ka bata nga bag-o pa lang gipanganak. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Yan orang nadagit sa nagpailang nga nurse si baby Prince Nino kagahapon sa Udto sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pasangil sa sospek sa inhan sa bata nga ipaubos sa laboratory test ang masuso. Dilipat ra pud siguro akong asawa dito. Nadagon niya akong kuan bata. Nakita sa CCTV camera sa laboratory ang bata ug ang suspect nga naka-surgical mask. Kalit nga nawa ang suspect nga daling migawas sa gate sa Luyos Hospital. Taliwas sa kadaghan sa mga CCTV camera o mga gwardiya sa ospital, nalutsan sila sa suspect. Bisan pa ini, way nakitang lapso sa palisiya o protokol sa ospital ang Department of Health Region 7. Matod sa DOH nga temporaryo ra ang ward, di naka-confine ang inahanog ang didagit nga bata tungod kay gi-renovate ang ilang ward. Di unta manawat og pasyente ang paanakan, apan di sila mahimong mobalibad. Giklaro sa Health Department nga dunay kakuwang sa seguridad sa dapit base sa kasamtangang setup ini. Just looking into the policies and procedures, we know yun kung wala so far.
Apil sa internal investigation sa ospital, ang mga empleyado sa ward diin gidagit ang masuso. Wa sabi sa likway sa DOH ug sa pamilyang Celedania ang inside job tungod sa kaandam ug ka-familiar sa suspect sa ospital nga gihulagway nila nga isolated case. Kita makinana nga sindikato, mura sindikato gid oras sa visiting hour. Nya nakasuod kuno siya, uniformado pa. Usa pa ang garang gwardiya nga wa man sa kasita ug ID. 100,000 pesos ang gitanyang reward sa Soto sa makatabang sa pagpangita sa bata nga mahimo pang musaka pinaagi sa pag-amutay sa mga empleyado sa ospital. Pahimangno sa DOH sa mga pribado ug pampublikong ospital nga mas pahugtan ang seguridad tungod sa nitabo sa VSMMC. Mas maaari dahil na, this is really a wake-up call for our hospitals, no? But dili na nato sad na makuan sa Soto kay government hospital, you know, ang atong okay ra sa mga private hospitals, klaro man, pero we are a government hospital. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka special team gitukod sa Police 2 sa Dakbayan sa Sugbo alang sa pag-imbestigar sa pagdagit sa bata gikan sa Vicente Soto Memorial Hospital. Aduna nay motibo nga gisubay ang kapulisan apan dili pa nila ikabutyag. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Ang special team sa Fuente Police Station gitahasan uban sa Police Community Relations sa Cebu City Police Office mupakatap sa hulagway sa suspect nga nakuha sa security camera. Matud ni Senior Inspector Randy Caballes nang hinaot sila nga adunay makahatag kanila og kasayuran sa identity sa suspect. We want to maximize exposure sa picture atong suspect na babae through media, print media, tri-media, Facebook, networking sites para mas daghang makakita, taas ang possibility nga ma-identify ang suspect. Ila usab nga ipa-enhance ang kopya sa hulagway sa suspect aron mas maklaro pa kini. Imbestigaron usab sa kapulisan ang babay sa hulagway nga nakig-istorya sa gwardya dihang milabay ang suspect nga nagdala sa bata tungod niini. But nila masayran kung adunay kakunsabo ang suspect sa pagdagit sa bata. Ila usab susihon ang uban nga mga video camera sa mga establishmento palibot sa hospital. Ang mga pulis makig-alayon sa NBI sa ilang himuon nga investigasyon. Ang daghan ta nga gianggulo nga kuan ang saan is ang siguro dili na to ma-establish nga grupo or sindikato. So dako posibilidad nga personal sa either nabay kasuko ang suspect mo na nga itong gipakandakan og investigation ang family side kung kinsa yung mga nakontra. Ang adunay kasayuran kabahin sa suspect, mahimo nga mo pahibalo pinaagi sa pagtawag o pag-text sa hotline number sa Fuente Police Station. Ang Police Regional Office nang hinaot nga mailhan dayon ang suspect sa labing madali nga panahon. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas nagkanayon nga duna na sila gisubay nga motibo apan dili pa nila kini ikabutyag sa publiko. As of this time, ongoing karon ang coordinating conference in a way of investigating the incident that happened. Hopefully, we will be able to come up with a theory and the possible motive within the day as a result of that coordinating conference. I think there are other government investigating units who are taking part also, and we are happy para at least mahiusan ni nato ni nga kuan nga kinini ang tumong kay this is muraba o surprise na nahitabo tagsaraning mahitabo dinhi sa ato nga lugar. Gisugyot sa kapulisan ang pagpatuman sa hugot nga seguridad sa mga hospital. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Politika ang nakitaan nga motibo sa pagpanghulga nga nasinati sa mga barangay kapitan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Napulo ka mga barangay kapitan nga nakadawat og hulga bag-o lang mitapon sa Team Rama. Kini giaksyonan ni Leslie Caminada Vestil.
Nidangop sa buhatan ni Acting Mayor Edgar Labella kining pipila ka mga kapitan sa bukirang barangay aron ipahibaw ang ilang mga nadawat nga death threats gikan sa wa mailhing tawo. Nagpatabang sab ang mga kapitan sa panghulo sa Cebu City Police Office aron sa matrace ang gigikanan sa hulga nga gipaagi sa text. Niadtong Domingo, nagsugod og kadawat og text ang mga pipila ka mga kapitan. Mga nakadawat og hulga ang mga kapitan sa Barangay Buot, Bunbun, Kambinukot, Malubog, Agsungot, Pamutan, Sulundos, Mabini, Lusaran ug Baril. Gani gipakita pa ni Kambinukot Barangay Captain Reynald Lauron ang mga nadawat niyang text messages nga nangayo og refund sa pliting ilang gigamit tud kay gihire sila aron patyon siya. Nagtuo si Lauron nga politika ang nagpaluyo niini kay puros ra mga sakop sa Team Rama ang gipanghulga. Wa sila nagkasabot sa kay silbi ni bayad nako ba nga ipatumba ko nila. So muna nitawag sila nako kay buutan ako nga tao. Amot lang kung anong giunsa nila pagkaibaw nga buutan ko kay taga Usamis man sila. So ang katidad nako sa 60,000. Kaya karon tagaan naman sila tag 5-5. So wa sila sugot mo na mo tawag sila nako kay magparipa na sila pliti nako. Mo resign siguro politika jud siguro kay wa mi amo nun sa among barangay na mingon tang mga natay kontra pero politika man pero sa among asad karon kay daghan mi kapitan na involved basin modus ni sa pikasan ba wa ta kay bawo. Kaya ganun pulos raman Team Rama ang inani. Wa may pikas gud nga ni comment. Nga inana ba ni comment. Mipasalig si Cebu City Police Office Director Senior Superintendent Mariano Bachancela nga ilang susihon ang gigikanan sa mong text ug sikin sa ang nagpaluyon ini. Matud pang Bachancela, ila sab ipasusi ang numerong gigamit ug asag yun magbasi nga dapit aron masuta kung usaba kini sa sindikato o pamulitika lamang. Sa pagkakaroon nagpadayon siya o threat assessment dahil namin kung unsa gini ka tinuod o dili ba ni tinuod o pwede para na ko din this is only a plain extortion no kaya po pareha po ngano mangayo magkwarta kung ang imong tuyo is ibutan nato sila gyud din ngano man nga gikan sa usa ka kapital lain ang gipangayo na 4-5, na 5,000, na 60,000, ingon yan. Dili sa dingno natong we will not dili sa nila treat too lightly, kung dili di sa mo kumpiyansa. Ingon tani ana kay let us all be vigilant. Si Acting Mayor Edgar Labella siyang bahin, mipahimangno nga di mo kumpiyansa bisan unsa nga mga pagpanghulga. Matud pa ni Labella, ang kapitan gani sa Malubog, hilabihan na kabalaka tungod sa maong hulga. I-trace ni nato kay usa sa kabutang nga atong natingad-an ngano man nga kini mga barangay captains who are supporting Team Rama. I'm not saying this is something political but ang ato lang gikahibudngan ngano nga labi na gyud ang mga barangay captains sa upland barangays. I think most if not all of them are receiving these threats, either plain threats or dunay extortion. Ang mga kapitan nga nakadawat og pagpanghulga dili pa lang dugay mitapon sa Team Rama gikan sa BOPK. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Giawhag ang moapil sa fluvial procession sa sayo nga pagpalista samtang giusab ang rota sa translasyon aron kahatagan og higayon ang ubang lugar nga makasaksi. Kini giaksyonan ni Ryan Sorote. Wala gidili sa mga pari ang pagpangampanya sa mga politiko at tulos sa mga kasaulugan sa Fiesta Señor. Apan suma ni Father Jonas Mijares sa Basilica Menor del Santo Niño, dili Kristiyanong binuhatan ang pagpangampanya at tulos sa mga reliyosong kalihukan. White special treatment nga ihatag sa mga politiko nga naanda na ang pagsalmot sa tinuig nga kalihukan. Apan adunay pipila nga ilang paduolon sa urna ato sa procession tungod sa pagsuporta niini sa mga nanglabay nga makalihukan sa Basilica. So if you want to attend the activities now, there is a basilica, they're most welcome. No special treatment. No special treatment at all. Dihan ay usab sa Philippine Coast Guard ang sistema sa pagparehistro sa mga sakinan sa dagat nga moapil sa fluvial procession sa Enero 15. Ang Marina 7 ang mo-issue sa special permit sa sakinan sa kadagatan. Magparegister sila sa Coast Guard para mahibawan ang kung sa kadakan sila para makabalo may asa na may ibutang. Giusab karong tuiga ang ruta sa translasyon gikan sa Subo paingon sa dakbayan sa Mandawi aron hatagan og kahigayunan ang ubang lugar sa pagsaksi niini. Sa bagong ruta adto na moagi ang motorkada sa Diha Cosolim Street, liko sa General Maximum Avenue, Gurordo Avenue, Archbishop Reyes, Governor M. Cuenco
og liko sa AS Fortuna paingon na sa Dakbayan sa Mandawi. Sa may konvento sa Pink Sister sa AS Fortuna, ipahigayon ang pagdinawatay sa imahen gikan sa mayor sa Sugbo ngadto sa mayor sa Mandawi. Iabot ang panahon nga tungod sa kadaghan sa mga mukuyog sa prosesyon giusab na kini. Ug gani karon nakita ay upat ka ruta nga atong gibalin-balin matag tuig, duha sa north, duha sa south. Ang misa de translasyon ipahigayon sa alas 5:30 sa buntag human sa Walk with Jesus nga manukad sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica Menore del Santo Niño. Gidili na usab ang pagtrapos sa Orden ni Señor Santo Niño aron di malangay og makamugna og traffic ang motorkada nga buot human sulod sa duha ka oras. Pag alas 10 ipahigayon ang sugat nga misa sa St. Joseph Parish sa Mandawi City. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Gi-inspeksyon sa kapulisan ang International Eucharistic Congress Pavilion alang sa paghingpit sa ilang pagpangandam sa seguridad niini. Kinigiaksyonan ni Ray Pasaporte. Di pahingpit ang pagpangandam sa kapulisan sa security sa International Eucharistic Congress karong pitsa 24 ning buwana. Si Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, Chief Directorial Staff sa PRO7, nagkanayon nga kuwang pa ang ilang security preparation. We are already almost about 70% of the security preparation. It's still a plan on progress, a work on progress in coordination with the IEC, Secretariat. Lakip sa gipangandaman sa mga pulis ang mga kalihukan sa sinulog. Kaganihang buntag, nakigtagbo si Lawas sa kadagkuan sa Armed Forces of the Philippines, AFP nga musuporta sa pagbantay sa sud ug gawas sa IEC Pavilion. Usa ka on-site inspection ang gipahigayon nila sa IEC Pavilion ug sa ubang venue sa maong kalihukan. We are conducting an on-site inspection and visitation in coordination with IEC Secretariat sa usa ka venue for the 7 venues for the IEC. Which will start on, actually it will start on January 19 and it will last up to January 31. Though the IEC Congress will formally start on January 24 up to 31. So na mga preliminary activities prior to the IEC Congress. Ang sekretariat sa IEC nga si Victor Abarquez nagkanayon nga adunay ginagmay nga trabaho nga gitiwas sa IEC Pavilion sama sa pagtesting sa mga air conditioning units. Sugda naman ni gamit unta atong naging Christ the King. No? That was the time na nakapa-test run ta, dry run ta ni Adto. And right now, nag-fine-tune na lang ta, nagtiwas na lang ta sa mga ginagmay nga pagpahuman. Niya, I am sure nga before sa kanang sa 24, mahuman na gini siya. Lakip nga gipangandaman sa magbantay sa seguridad sa IEC Pavilion ang posibilidad sa usa ka stampede aron makatubag dayon sa panghitabo. Maybe by the end of this week or early next week, we can come up with possibly the 90% figure, not only on the warm bodies but as well as mga land and sea assets that would involve transport vehicles, seacraft, and then the aircraft also, para mapahigayo lang nato ang kasiguruan ug ang safety sa ato ang mga delegates and the whole community here in Cebu Island. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Dakbayan sa Sugbo na niguro nga libre ang relocation site nga gitanyag sa UP Cebu sa mga namuyo sa luna niini. Kinigiaksyonan ni Leslie Caminade Vistil. Basic na question, unsa man ning yuta nga imong ihatag sa mga tao? For sale or for free? Nakapangutana si City Administrator Dr. Lucille Mercado og kung tinuray bagyong for free ang lunang agiandam sa kagamhanan sa UP Cebu alang sa mga nabiktima sa sunog sa Sitio Avocado. Matud pa ni Mercado, kung for free ang maong luna, nganong dihang ilang gipangutana ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, wa kini makatingog. Tungod usab kay mag-agi pa kini sa Provincial Board, bisan pa og adunay gikatahong pinirmahan nga MOA si Governor Junjun Davide. Dugang pa ni Mercado nga buot lang gyud nilang makita og masiguro kung aduna bagyo'y saktong lugar ang mga nasunugan sa giingong relocation site nga gitanyag sa UP Cebu. Ang ingon siguro for free. Pangutan-on mo probinsya. Mouth shut. Because they cannot say anything without discussing. So question is, na-discuss na ba dahil kahana? Ano di man siya katagog ito ba nga sakto?
Because it's not that easy. Because it has to go through the board. Kadaghang membro anang board, makafatom ka sa ilang mga hunahuna, makafatom ka sa mga ihuna-huna nga mga plano sa each and every member. So therefore, the city cannot move until there's a definite document. Kanya ka ng definite document, gakuyog na in town og survey. Dili tamingon nga, inalami, diha, dapit, duol atong si PSTA. Ingon pag ganis. Giklaro sab ni Mercado nga dugay na silang nakig-koordinar sa UP Cebu kalabot sa mong luna aron sa mapahimutang og taro ang mga informal settlers nga anaa sa ilang luna. Apan wa na mibalik ang taga UP hangtod nga miabot na lang sa punto nga nasunog ang dapit o gidali-dali na hinuon og kuha sa kadagkuan sa UP Cebu. Gipasabot ni Mercado, wa sila mangitag away, ila lang gipaniguro nga adunay kasamtangan nga mapuy-an ang mga informal settlers tungod kay gamiton man sab ang tunghaan nga ila karong gihimong evacuation center. Matud pang Mercado, ila na daan nga gipasabot ang mga informal settlers nga di gyud ilaha ang maong luna ug nakasabot sila niini. The city did not come in kay mangita ning away. The city came in because it is our responsibility to take care of our people. Wa ninya matan-aw nga disud kaayo ni ang sitwasyon din ha. Kig sayon pa, ay sus, they've been wanting to get that lot for so many years in the past. 1963 pag una ilang title diha or 1968 ni hantud karon nga mo pa man makuha, because pag tan-aw nimo, they never addressed the concerns of the people nga nipuyo. They never communicated with them directly, and we don't side with anybody because it is always the law that we will look into, but it will always look at the concerns of the citizens. Kay mao man ay among mando, mao bitaw na kay gobyerno. Otherwise magrayot na lang ta. Nganong gi-emphasize man ni Giangko ni Mercado nga naglisod sila sa mong sitwasyon apan ilang giuna ang pag-atiman sa mga biktima sa sunog. Matud pa ni Mercado nga kun ingon ana na lang kasayon ang mga tag-iya sa luna nga makapahawa sa mga informal settlers, sayon-sayon na sab kaayong pagsunog sa dapit aron mapapahawa ang mga namuyo. Dugang pa ni Mercado, kun buot pa lang sa UP nga kuhaon ang luna, dugay na gyud unta kining makuha. Samtang si Acting Mayor Edgar Labella, malaumon nga maseto lang ang nahitabo karon tali sa UP Cebu, apan buot sab niini nga ikonsiderar ang mga nasunugan. Well, we will always continue to look for solutions to this problem for as long as the solution will somehow protect, because these informal settlers, even if they are informal settlers, but they have rights to be protected also. And bisan pa, if you claim to be the owner of a property, let us always remember nga you cannot take the law into your own hands. No, mauna nga ato yung ipahimutang sa husto. Maura na atong katuyuan, wag gitay tuyo nga lain. Nga importante maprotect. Wa man gani nimo koy abang, imo man gitolerate, wa nimo papawa. Meaning to say, okay ra ka. Nya karon kay naay sunog, hawa na, gilimpyuhan pa sa syudad, gi-clear pang debris, gigastuan pag heavy equipment, gikarga pa, tambak pa, limpyo na pistanan, umusuda yung ka, yahaya. I mean, that's not, then who am I, where is the city government now siding? Are they thinking of the concern of the people nga namuyo? Or are they only thinking of the owners of the land? Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vistil, News 5. Gobernador sa Sugbo nagtinguha nga i-donate ngadto sa UP Cebu ang provincial lot nga himuon nga relocation site sa mga informal settlers sa yuta sa universidad. Buot sa gobernador nga mas lig-on ang katungod sa UP sa mga pagpahiluna sa mga nag-okupar sa yuta niini. Gani buot pa sa gobernador nga palig-unon pa ang unod sa napirmahan nga Memorandum of Agreement uban sa UP Cebu. Giklaro sa gobernador nga wala pa sila magpinirmahay sa MOA apan ilang gisiguro nga adunay consultation nga nahitabo uban sa mga nag-okupar sa yuta sa UP. Pero ang land development, no, we'll leave it to UP. Maybe they can talk to the city government, patabang sa city government pag develop sa site. We already gave the land. Gi-review sa ad hoc committee sa sangguniang panlalawigan ang mga bid documents nga sa pagpamalit og heavy equipment sa Kapitolyo. Usa sa ilang gisusi ang aligasyon sa overpricing sa winning bidder sa usa ka matang sa dump truck. Kini gi-aksyonan ni Jinky Rusit.
Kagahapong adlaw nagtagbo ang ad hoc committee sa Hunta Probinsyal alang sa pagtuki sa giingon nga anomaloso nga pag-acquire sa Kapitolyo sa heavy equipment nga nagkantidad og kapin sa 5 ka milyon ka pesos. Lakip nga mitambong sa meeting mo ang gobernador sa Sugbo nga si Junjun Davide. Dako ang ilang pagtuo nga posibleng wa malambigit sa anomalya nga overpricing ang gobernador. Kana I can proudly say nga gitagaan gyud mig respeto ni Gov, and because he has nothing to hide. According to him, he joined us, by the way. You know that. He joined us pagkagabi niya. He has nothing to hide. He said, iya gid ming gitagaan og free hand. Giklaro ni Magpale nga nakasentro sila sa specifications sa equipment nga ilang paliton ug wa pay plano ang pagpahigayon og rebidding. Grabe ka thoro ang among kuan, ang dialogue ba. Murag every step of the way gikuan yun, and I'm very proud of the board members kay they did their own research. Doon na sila yung mga lawyers, doon na sila yung ang giayog yun og tan-aw. Gipadayag ni Magpale nga bisan og kauban sila og partido sa executive department, wa mawagtang ang check and balance nga katungdanan sa sanggunian. Ang ad hoc committee gitukod sa sangguniang panlalawigan alang sa pag-review sa mga bid documents nga girekomendar sa Bids and Awards Committee nga i-award ngadto sa highest bidder. Adunay mga alegasyon nga overpriced ang quotation sa winning bidder sa dump truck nga paliton sa Kapitolyo. Alang sa Aksyon Bisaya, Jing Kerosit, News 5. Attorney Georgia, comment lang, no? In my experience, usa ka magpapatigayon ba? Karon pag mo nakadungog, nga usa ka bidding, i-award digto sa highest bidder. That's true. I'm not very familiar with the kuan. As at what Vice Governor said, they're looking at the specs sa mga katong heavy equipments. Maybe this is something that we'll have to look into, and maybe us as citizens will be more, you know, There are rules man sa bidding, no? Supposed to be Vigilant. lowest complying bidder, and then ug sundon lang na, di gid siguro masayop ang back. Pero anyway, tanaw na to. Yes. Nagsunod man ta. Yes, that's true. Ug mao kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soco. Mga balita nga pundasyon sa ligdo nga opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita, Aksyon!